Mga kapuso, karong buntaga sayro nato ang kadaugan nga nakabot sa usa ka kagay-anon sa aspeto sa edukasyon. Baguhay lang naman siya nga nakadawat og award gikan sa gintong parangal tungod sa iyang kahana sa pagtudlo og sa iyahang advokasya may kalabutan sa humanitarian causes. Ato makauban si Professor Cliff Ransom Wendell Ilangan. Sir Cliff, good morning. Og dayon dinhi sa ato Jamay Regional TV. Kamusta ka? Okay, good morning. Good morning, Sir Cyril. Maayo kaayo, daghang salamat. Prof. Cliff, maayo kay ana gyapon ka sa maayong kahimtang. Pero unang-una, Prof, makisayod una mino kung kaning nakuha nimo nga award gikan sa gintong parangal. Tell us more about it. Okay, kaning gintong parangal, isa ni siya sa pinaka mataas, pinaka prestihiyosong award sa diri sa Pilipinas. So, gintong parangal from the word ginto, it's a symbol of wealth. It's also a symbol of victory, tagumpay. So sila nangita sila og mga karapat-dapat kumbaga kung kinsan ni nga qualified ani sa iyahang field, kung kinsay nag-succeed og nagpakita og victory og kaayo sa iyahang pagtudlo bakaha or asa siya gibutang nga larangan. So muna siya, it's an award-giving body. Sir Cliff, sa imong panglantaw, unsa bay anaa sa imong mga ginahimo karon no nga maoy nagtulak nga nakuha nimo kini nga award? Actually, dako ni siya nga sorpresa sa ako. Siguro sa akong panagna lang kanang tungod ni sa siguro gihatagan ta sa Dios og kakayahan nga magtudlo tapos siguro na napansin, nakita sa mga taong nag-recommend kay magkuan magud ni ipa-apply ka, mag-submit ka og imuhang complete nga resume tapos na ay duha or tulo ka tao nga mag-recommend sa imuha nga sila pod mismo nasa ranggo. Akong napansin siguro nakita nila nga na ako'y gamay nga kakayahan sa pagtudlo o kanipod siguro akong advokasya nga kung mag-speaker ko, dili ko gapabayad. So, libre po. So, kumbaga, basin tabang lang sa katawhan. Prof. Cliff, sa imong tan-aw, unsa bay nagtulak kanimo no nga naningkamot ka sa mga ingon-ani nga butang, sama na lang sa giingon nimo nga libre ka nga gatudlo o ga-share sa imuhang kaalam ngadto sa katawhan? Unang-una, gusto lang nako nga maipakita sa ako ang ginikanan. Sa una pa manggod ko ani na gapaningkamot ko sa pag-eskwela kay gusto na ako ang ginikanan. Proud ba kanang malipay sila nga ang ilang anak naningkamot gyud. Gusto lang ako nga malipay pud ang Dios nga ang iyang mga talents o mga skills nga gihatag sa ako kanang gigamit sa maayo ba, gigamit sa tarong. Sir Cliff, ginaingon nila ang edukasyon ang pundasyon sa usa ka tawo. Pero sir, sa imong kahimtang ba, mutuo ba ka niini? For the most part, I really studied very hard. So kaning pag-start nako at a young age, gigbasa sa una, study gyud naningkamot kay labo na kay dili pud mi adunahan, dili mi kwartahan. So kumbaga edukasyon ra gyud ang ato ang mahawiran nga dili makawat kumbaga kani dako kay ni gamit sa ako ang kinabuhi sa dili lang sa akong career. Kani ako ang napundar sa edukasyon sa pag-study og tarong daghang po kong natabangan ng mga tao, especially kani mga consultation, mga advice ng pag-speaker, libre man gud na. Kay di ba ang edukasyon pag makatabang ka sa usa ka tawo, labaw na pagibayad nakatabang pa ka, you feel good. Di ba? You feel good that you were able to help people. So kana nga aspeto mao na akong masulti kung unsa kadako ang natabang sa edukasyon sa ako. Prof. Cliff, any words of advice sa mga kabatan-unan, ingon man sa mga susama nimo nga mga magtutudlo nga naglantaw karon natong buntaga? Okay, una sa akong mga kauban nga mga magtutudlo, kanang padayon lang ta, we are all in the same boat together. Let's strive hard or probably harder, especially ang kaning panahon karon, di ba, gitawag na new normal. So kita nga mga magtutudlo, padayon lang ta sa ato ang passion to
to teach and help people. Sa mga kabatanunan pod mo po ni ako ang simple advice sa inyo ha. Kumbaga bilang mas nakatatanda, advice lang ako sa inyo, paningkamot mo sa inyong pag-eskwela. Padayon sa inyo ang respeto, especially sa inyong mga ginikanan. So continue to respect and honor and love your parents, okay? Especially the youth. Daghang kayong salamat, Prof. Cliff Lilangan, sa imong oras kagihatag din sa At Home GMA Regional TV. Pagpadayon sa imuhang maayong buhat og amping kanunay. Okay, thank you so much, Sir Cyril. Og daghang salamat mga kapuso diha sa Mindanao, ako mga kababayan. Daghang salamat sa pag-imbita sa ako. Chillax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.